Wala kay uyab? Okay ra na. Wala kay ka-chat o ka-video call? Okay ra na. Single ka karon? Okay ra na. Daghan bitaw mo? Bitaw, malipay ka bisag wala kay uyab nga mag-I love you nimo. Makatulog ka bisag walay mo good night nimo. Makamata ka bisag walay mo good morning nimo. Mag-amping gihapon ka bisag walay mo ingon nimog. Amping ka or mukaon gihapon ka bisag walay mangutana nimog. Nag-eat na ka? Pero okay mo pud nang naa kay uyab nga mo good night nimo, mo good morning, mag I love you sa imuha. Dayon mas mag-amping ka kay naay tao nga love kayo ka ug nindot pud na sa feelings nga naay concern nimo kung wala pa kami kaon ba. Pero okay ra jud nang bisag wala kay uyab karon. Nangita ka uyab o gapaabot ka nga makauyab ka. Kung nangita ka, makita ara nimo na siya. Kung gapaabot ka, moabot rato siya. So for now nga wala pa kay uyab, single ka karon, wala kay ka-chat, kay lagi, wala kay uyab. Focus sa imong kaugalingon. Love yourself. Paningkamot para sa imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Be proud kung unsa ka. Be happy kung unsay naani mo. Dawata kung kinsa ka. Kay aron pohon kung moabot na o makita na nimo ang the right person nga higugmaon ka, kay andam na ka. Ug andam na pud kayo ka nga higugmaon siya nga way sama. Andam ka sa mga problema o mga pagsulay nga moabot sa inyohang relasyon. Dili nakabasta-basta nga mobuhi o mobiya, kay andam na ka. So, sa mga naminaw karon nga walay uyab, ikaw nga wala kay uyab. Oh, mo smile pa jud ang walay uyab ay. Bitaw, ang ako rang masulti nimo, mintras wala pa kay uyab, ila-ilaha sa og tarong imuhang kaugalingon. Ila-ilaha kung kinsa ka, kung unsa ka, o kung unsay naan nimo, o kung unsay gusto nimo, kay balikon ako, kay aron pohon kung maabot na o makita na nimo ang the right person nga higugmaon ka kung kinsa ka, kung unsa ka, o kung unsay naan nimo, kay andam na ka. So sa mga walay uyab karon, andam-andam lang usa.